Usa sa problema sa atong nasod karon kanigyong kagutom. Mao bitaw nga adtong 2022, pag-ingon gyud sa UniTeam nga kon makalingkod sila, 20 pesos ang kilos bugas, usa gito sa sikat kaayo nga saad nga nakatabang nga mo landslide ang pagbutar sa mga tao sa UniTeam. Natuman bang 20 pesos? Natuman adtong niaging simana. Pero kadiyot ra, pag May 1 ra or May 2 ba to? Karon nawa na pod siya. In short, wa matuman. Kay kaning kagutom, usa gid ni diay sa gustos Ginoo nga ma-address sa Team Marcos o sa Team Duterte, kinsa Manila sa atong paniid sa ilang pagpangalagad, kay pulos-pulos naman na sila nakapangalagad. Kinsa Manila ang nakapaarang-arang og jutay, nakasulbad-sulbad sa problemas kagutom, Team Marcos o Team Duterte? Atong butaran kadtong naay klarong gibuhat nga nakapaarang-arang sa pagsulbad aning kagutom, labi na kita mga Filipinos. Mao bitaw na panahon sa eleksyon, usa tas mga nasod, top notcher pagyud, kusog kaayo aning kanang hatag panahos eleksyon, vote buying. Lain-lain lagpaagi ang atong vote buying. Di kay ta kakita ani nga mahitabo ni sa eleksyon sa Amerika, sa Japan, sa Singapore o uban pang mga nasod, Germany, France. Dili kay ta kadungog ana. Naatingali pero di gyud rampant ba. Dili parehas diri nga ultimo elections barangay kapitan o barangay konsihal, naa gyapon tay madunggan nga ingon ana. Nya moingon gyapon ang mga tao ba, depende si hatag. Pildis ko ano eh, ngano man. Yan. Sinyas dayon. Di kakadaog og wa kay ana eh. Ana. Luoy kay, no? Luoy kay ta. O na si Kristo ni offer kadtong kadtong inyong gikaon nga mana didto sa kamingawan, bisag nag-uwan to gikas langit, dili to mo'y tinuod nga pan nga gikas langit, kay gigutom ra man gyapon mo, sige ra man gyapon mo pangitag kaon. Gigutom ba, sige gyapon pangita pangita. Ngilinga imong tupad ing namamahaw ka karon. Mahaw ka karon? Mahaw? Mamahaw ka? Gahapon, namahaw ka? Namahaw ka gahapon? Oo, nya karon mangita na sa kag pamahaw. Nya inig paniod to, mangita na sa kag paniod to. Sa ato mga Pinoy, naa magitay tulok, generally tulok ka meals. Nya mangita pag yung snacks. Nya sige lang gitag pangita na kada adlaw, sig pangita. Sa ato pa kadang atong gikaon dili na tinuod nga pan sa kinabuhi. Kay matud pa ni Hesus, kung makakaon na mo aning pan sa kinabuhi, din agyod mo gutomon, di na mo uhawon. Ana, din ata mangitag pagkaon. Dili na nahimuon atong problema ang pagkaon. Basta ang atong gikaon mao na ang tinuod nga pan nga gikan sa langit. O kinsa man ang pan nga gikan sa langit nga magwagtang sa atong kagutom og sa kauhaw, iyang gi-offer ang iyang kaugalingon. Siya, "Ako, ako ang pan." Gilinga imong tupad. Ing namutuo ka ana. Mutuo ka nga ang mukaon sa Ginoo di na gutomon, di na uhawon. Tuo mo dili? Kinsa dinhi ang mutuo, taas sa kamot? Kana siguro yung mutuo, ha? Ah, okay. Okay kayo. Sobra de sa majority kita. Ana, nakaron ang sunod pangutana, ganahan pa ka magtigom og kwarta? Ganahan ka magtigom og kwarta? Kinsa dinhi ang din agyod magtigom og kwarta? Taas ang kamot. Awa na. Wa na ni isa. Ang niisa sad katusang wa pay income. Oy, magtigom gani kag kwarta, ang number one rason ana, unsa na lay kan-o namo. Ana. Mo na sa Amahan namo, ang gisulti diha ni Kristo, giingnan kita niya pagsulti, ang kalan-o namo, addressing to the Father, ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Pasabot ang ato di ay source of food mao ang Ginoo, dili ang kwarta. Muna ayaw na lang pagtigom og kwarta para assured ka nga naa kay pagkaon matag adlaw, kay gi assure na na sa atong langitnong Amahan. Pero kay wa man ta motuo ana, hasta pagani ang atong pagpangayo sa Ginoo usahay sayop na. Kay moingon ka, "Our Father in heaven, give us this day our daily bread." Ang imong, ang atong litukon, ang kalan-on namo sa matag adlaw, pero ang imong worry, ang kalan-on karong simanaha, ang kalan-on karong buwana, ang kalan-on karong tuiga. O, di ba? Mo na atong yun na. So usba na lang ng imong wordings, ang kalan-on namo karong tuiga, ihatag kanamo karong adlawa. Ikaw niya, unsa man nimo nga usa ka tuig, tigomon nako ang sobra. Oh, nang gusto din ta magdato. Tigomon kay para ni sa akong future, para ni sa future, para sa future. Siging tigom para sa future. Nagdepresyon na tungod anang iyang anxiety about the future. Eh, lain na sang lingi. Ang di mo lingi, dili Diyos nun. Lingi ako na imong tupad. Ing nawa ka mabalaka para sunod simana. Nako no. Wa kay kabalaka para sunod simana. Pangutan-on nato kang atong mga nidagan karon pagka senador, pagka gobernador, unsa pa nang uban diha, congressman, mayor, konsihal, ato kuno silang pangutan-on. Wa ba sila mabalaka para karong sunod simana? Nabalaka sila wa? Kanang nabalaka ay nalang nagbutare. Nga naman, kay mabalaka man na, magtigom gyud na. Ang resulta, makalingkod na, ang ilan na sang kabalaka, sunod eleksyon. Mo na iniglingkod pa lang nila, magtigom na na. Magtigom, kay para sunod eleksyon, kay mudagan pa man na sila, na na sila'y pundo daan. Pero kaning mga taong dili mabalaka para sunod simana, unsa may mahitabo og mulingkod na, magsige ra nagpangalagad. Tumano nila ang ilang mandato. Dili na maghimog ilang kaugalingong desisyon. Ang mandato sa mga tao mo ilang tumanon. Dili na mabalaka kung mudaog pa ba sila dili. Ang ilang importante, amo bang na-deliver ang serbisyo nga maoy gihuna-huna sa mga tao nganong gibutaran mi pagka-senador, pagka-congressman, pagka-gobernador, pagka-mayor, pagka-board member, pagka-konsihal sa lungsod o sa syudad. Amo bang na-deliver ang gikinahanglan mga tao? Dili ang gikinahanglan sa among lawas. Mo na si Kristo nagpakita nga kung ato siyang dawaton, sundo na ginato ang iyang style. O kinsa may unang nakasunod sa style ni Jesus? Ang mga apostoles. Ug usa ni ana ang gipili sa mga apostoles nga deacon, si Esteban, nga gihisgutan sa atong unang pagbasa. Si Esteban wa maghuna-hunag pagkaon. Ang iyang ginahuna, unsa may gisugo sa Ginoo namo. Wa man moingon ang Ginoo, pagtigom og pagkaon matag adlaw. Unsa may gisulti? Panglakaw kamo og isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Isangyaw ang ebanghelyo ngadto sa tanang tao. Nya sa iyang pagsangyaw ni Esteban, naa may nasakitan ang mga leader sa ilang katilingban. Wa gyud mohunong si Esteban og sangyaw, sige lang yapog sangyaw. Kamong mga asawa dinhi, kinsa ninyo ang moingon, "Pader, sugod karon di na gyud ko magsupak-supak sa akong bana"? Taas ang kamot. Asawa ba? Oh, sa ato pa, di gid ay mo musangyaw. Ang sugo sa Ginoo sa asawa nga kinahanglan inyo ginang ipakita, mga asawa, sunda kanunay ang inyong bana sama ang simbahan nagsunod ni Hesus nga iyang bana. Nganong di man mo moisa sa inyong kamot, musupak gid mo sa Ginoo. Nga mo na, bay ako mong tagaan second chance. Sugod lang karon, kinsa ninyo ang musaad na, "Pader, isangyaw na nako ang maayong balita, ipakita nako sa akong mga anak, ipakita nako sa akong bana, isangyaw nako nila ang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, di na gyud ko magsupak-supak sa akong bana"? Taas ang kamot. Arang-arang kay naay mga nga mura bag nga uhaw siya. Ikaw mo isa ka. Magliningi ay pa, ikaw mo isa ka. Ayaw ayaw pangupya ang imong tupad kay kamo hilig jud kay mo nang kopya. Sa una, estudyante pa ta, mangupya. Karon ayaw nagpangupya, imo ng conviction. Si Esteban, siya rang usa way kopyahay. Siya na lang usa ni atubang dito. So nang katibok tao niingon, "Animal ka, usbarog sulti." Ah, giingna na gyud ang Esteban, "Mga gahi mong ulo. Inyong gipamatay ang mga propeta," pastang lagota. Hasmag lagi sila, hapak og bato. Pero unsa may gisulting Esteban? Didto gyapon siya nagsunod sa gisangyaw ni Kristo. Unsa may iyang gisulti? "Ginoo, sa imong mga kamot akong itugyan ang akong espiritu." Unsa pag iyang gisulti nga sangyaw gihapon? Pagdayon niyang kamatay, misinggit pagid siya with all his force or strength. Niingon siya, "Amahan, ayaw sila pakasad-a sa akong kamatayon." Forgiveness. Di ba? Ana na siya. At gahapon, namatay ang ato dihang gi sagop. Nganlan na siya Rocco. Kaila kay mo ana dinhi. Namatay gahapon. Ang nahitabo ana niya di ay nianhi na siya dinhi nga wa siya kahibaw, wa siya katug-an og diin gid siya gikan og kinsa gi iyang tinuod nga ngan niya, kay lig-on man siya lawas. Gianggaan sila Rocco aw siya Rocco kay kargador ana trabaho niya. Na timingan lang nga na disgrasya kay nag kuan ko na trabaho baka to nga kanang anupog, galinganan sa anupog. Naapil siya kalunod, naapil siya kalunod didto. Pag abot nako diri, maglingkuran na nas Rocco diri sa Luyo, magdag wheelchair, magsig inom og kulapo. Wa na masakito na siya hangtod pag after mga 2 years, sikog kita niya diha, wala na siya kahigdaan. Mao tong niingon ko, himuan na tog balay, kwarto nga gamay, haron na siya kahigdaan na nang kilid anang atong parkingan, grahian diha sa kilid niya. Hangyo siya nga naa sad ta siya CR, naa siya katre, naa siya kanang kalungagan niya, naa sad siya altar-altar. Hangyo sad siya ana unya, hangyo sad siya og kana ganing naa siya sounds, radyo. Palitan na tog radyo katong gamay og tingog. Nagkasuod man sad to sila kato si sila nga tong foreigner, si Sean, katong dugay-dugay sa to nato. Nagkasuod man sila kay partner man sila sa inom. Gipalitan siyang Sean og kusog og tingog. Mo na ka kaduha sa to tingali diha nga nagpinal-pinal, kanang maglisod na ginhawa, di na mukaon. Akong hilugan ini kasunod mga adlaw, naglingkod naman sa diris luyo, nag-inom naman sa kulapo. Ya, si kafe, ingon siya, kaduha na sa kuno siya ni palit og lungon ana sa upa ko moabot dire kay wa na lagi anang himatyo na. Iya na lang kunong nahatag ang duha ka lungon ngadto sa lain kay wa man mamatay. Kasunod semana gainom naman sa kulapo. Atong atong niaging adlaw, niingon diri ako mga tao nga si Rocco, Father, murag galisod naman nako, di na ko muhilog, si Father Reid mo'y pahiloga kay basig epektibo. Kay og muhilog ko ana, basig kasunod semana mo inom sa nagkulapo. Gihilogang Father Reid atong usang adlaw, pagkaingon ugma, epektibo kayo. Unang ako lang ning gihisgutan kay si Rocco, grabe iyang pag-antos niya. Wa siya matawag og ginikanan, wa gyud siya kahibaw kinsa gid siya. Ang iyang pag-antos nakit-an na sa Ginoo, gihigugma na siya sa Ginoo, anak siya sa Ginoo. Ug ang iyang pag-antos nga iyang gidawat o gipuy-an hangtod siya mamatay, para nako mo'y dako kayong assurance nga di siya pasagdan sa Ginoo. Kining pag-antos mao gini ang mouthpiece nato ngadto sa Ginoo. Kay sugo man na niya, "Take up your cross." Wa gito magbalibad si Rocco, wa gito mamalikas diha tungod siyang pag-antos nga maglisod siya glakaw, di siya hapit kabarog, di siya kakuan. Di gito siya mamalikas tungod ana. Musyagit lang siya sa kasakit usahay, pero di gid mamalikas. Mo na aduna na ganit tay pag-antos, ingna lang gyud, "Sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu." Ana. Niya, kulatahon na kas imong bana, ingnon na nimo, "Ayaw siya pakasad-a, Lord. This cannot change my love for you." Or kulatahon ba kas imong asawa, yaw-yawan pag kag tamas ginhawat, tamparuson pag ka, ayaw kasuko sa imong asawa, ingna lang, "Pasayloa siya siyang nabuhat, Lord." Mao na'y gustos Ginoong isangyaw. Mao na'y gustos Ginoo nga atong pangitaon kada adlaw, dili nang pagkaon. Unya kun naa na ta anang batasana, kusog na kita manghatag og pagkaon. Nya kay kusog man ta manghatag og pagkaon, dubli-dublihon sa Ginoo ang iya sang ihatag nato in return. Di na ta magsigig pangitag pagkaon. Pero magsige tag pangitag pagkaon para sa atong kaugalingon, mawad-an na noon tag pagkaon. Kay ngano man, mahimo naman tang self-righteous, self-centered. Mo ilog naman tas uban. Muna ang ato mga politicians karon nga kusog kay mo pakaon silang kaugalingon, piligrong mga pildi na sila. Ngano man, kay hilasa naman ang mga tao nila. Pero kana mga tao, mga politicians, mga leaders nga kusog kay manghatag, bisan pag sila gi daog-daog, bisan pag sila gi unsa pa na dihang gipangbuhat nga injustice, sige lang yapog hatag, kana mao nay technique nga mudaog ka. Hain man ron nila kaha Team Marcos or Team Duterte ang dunay batasan sa pagsigig hatag, dili magsigi og pangayo para sa kaugalingon. Mao nay atong butaran. Haron siguro kita nga Diyos nun ang atong gibutaran, dili kalibutanon.